Ko nga diin kaaway nato. The world, the flesh, and the devil. Ang kalibutan, ang unod ug ang yawa. And then I want to tell you the victory that you have in Jesus Christ. Ug ako magasulti kaninyo sa kadaugan nga naa diha kang Ginoo. Please understand today, we have victory. So, Amen. kinahanglan ka makasabot nga diin kita dunay kadaugan. The door of the prison is open. You can go free today. So, ang puntahan sa prisuhan, abli. O pwede ka nga din mapunta dito. All the promises of God is for you. Ang tanan nga din mga saad sa Dios para nimo. Every person in here, God loves. Amen. So, matag sa katawo nga naa diri, ang Dios may gugma. And God wants you to be strong. So, gusto sa Dios nga din mahimo kang kusgan. He doesn't want you tossed all over the place. God doesn't want you thrown around by the devil. So, dili gusto ang Dios nga din ang yawa nga imo daog kanato. He has given us specific instructions in the Bible on how we can walk in victory. So, aduna gid siya at tumong diha sa kanang Biblia nga din gusto niya nga din ato ang atundog. Amen. So let's open our heart today. So, ato ang ablihan ko kasing-kasing karon. Do you want to read verse 15 all the way through verse 18? So, ako nga basahon diri sa unang Juan 2:15 ngadto sa 18. Ayaw ninyo gigugma ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan wala diha kaniya. 16 Kaya ang tanan na naa sa kalibutan ang pangibog sa unod ug ang pangibog sa mga mata ug ang pagpagarbos kinabuhi dili gikan sa man kundi sa kalibutan. 17 ug ang kalibutan mahanaw ug ang pangibog niini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahaturan. Verse 18 Mga anak, kini karon mauna ang katapusang takna ug sumala sa inyo nang nadungog nga moabot ang Antikristo tungod man daghan karon ang mga Antikristo nga nagapanungha pusa kita sayod nga karon mauna gayud ang katapusang takna. Amen. Let's Amen. pray. Puta. Father, I just ask you today that you will anoint the Word of God. Lord, that your Holy Spirit will fill this room and touch every heart, every person that is listening. Lord, use me and use Pastor Mike as a vessel of the Lord to present the Word of God in Jesus' mighty name. Amen. Amen. I chose this passage because we see the world, the flesh, and the devil in this scripture. So ako nga gipili kini mo nga mga bersikulo kay ako nga tisa diri ang kalibutan unod ug ang yawa. In verse 15, he says, "Do not love the world So sa bersikulo 15 siya ngayon gugma ang kalibutan. or anything that's in the world." O bisan unsang butang nga naa diri sa kalibutan. Now, to some people, this is confusing So dunay mga tawo nga diin nangalibog. because I thought God loves the world. Kaya ato na kabalo nga diin ang Dios na gugma sa But kalibutan. there's a difference between the people of the world and the wickedness of the world. So apan dunay kalahian ang mga tawo diha sa kalibutan o ang pagkadautan sa kalibutan. The word here is the world system that is fighting against the Word of God. So ang sistema sa kalibutan diri ang pasabot sa kalibutan diri ang mga sistema nga diin nagapakigbatok sa Dios. We are called to love every person, So kita gitawag nga diin atong igugmaon ang utang sa katao. but we are to hate the wickedness of the world. Apan kinahanglan kita nga diin di ta gusto ni ana nga pagkadautan sa That kalibutan. which offends God should offend the Christian. Nga diin makapasubo ka na makapasakit ka na sa Dios. I want to please the Lord. Gusto na ako nga diin magpahingot sa Dios. And the Word of God says, if you're a friend of the world, you're an enemy of O God. ang pulong sa Ginoo nagaingon nga kung ikaw makighigalan sa kalibutan kaaway ka sa Dios. And I want you to hear me clearly today. Kung gusto mo nga diin maminaw mo kanako sa kanang pag-ayo karon. You cannot please the world and please God. Dili kita magkapahimuot sa kalibutan, hindi magpahimuot punta ngadto sa Dios.
What is the world teaching us today? So unsa man ang pulo nga gitudlo karon? The world teaches that there are many paths to heaven, that there's many ways to go to heaven. That's what the world teaches. So ang kalibutan nagatudlo That there's many. The world teaches us that there's many ways we Nga can go diin. to heaven. daghang nga din nagatudlo nga din daghang paagi nga din moadto sa langit. The world is teaching us that we can live in sin and it's okay. So ang kalibutan nagatudlo nga din pwede ra ta nga kinabuhi diya sa sala niya okay ra. The world says it's okay to be a homosexual. So ang kalibutan nagauyon ra nga diha sa kining pakighilawa sa isig ka lalaki. The world says it's okay to take the life of an unborn child. So ang kalibutan nagatudlo nga din kuhaon ang mga gipang sabak na nasabakan pa. The world today has lost the fear of God. So ang kalibutan karon nawat ang nagkahadlok sa Dios. But God's word is so clear. Ang panapulong sa Ginoo klaro gyud kayo. God teaches us the true things that He loves. So ang pulong sa Dios nagatudlo sa tinuod gayon nga mga butang nga diin atong higugma. God loves righteousness. Kaya ang Dios naigugma sa diha sa mga He matao. loves holiness. Naigugma diha siya sa pagkabalaan. And God esteems His word. So ang Dios na iyang ipakita din sa kalibutan. As you travel out into this world, So sa diha nga mo panaw ta diri sa kalibutan. you will face many lies. So makatubang tag daghan nga din mga kani kabakakan. This is why Jesus talked about the broad road and the narrow road. So mga si Jesus ningon siya nga nagapakita siya sa lapad nga dalan o din sa sikpit nga dalan. The Word of God says the whole world is under darkness. Nagingon ang pulong sa Ginoo ang tibok kalibutan na puno sa kangit-ngit. That man's heart is naturally against God. Nga diin ang kasing-kasing sa tao, nga diin nakigbatok ngadto sa That Dios. we are born into a sinful state. Kay kita nahimugso dinha sa mga sasala. That before we come to Jesus, we are enemies of God. Nga diin kita nahimong kaaway diha ni Ginoong Hesus. This is why even in the Old Testament, you saw Israel turning against God. Diin bisan pa sa daan ng kasabutan ang Israel mitalikod ngadto sa Dios. Because when man turns to his own ways, it's always wicked. Kaya ang matag usa ka tawo sunod siya kaugalingon nga paagi nga pagkadautan. This is what the world does. Ug mao kini ang gibuhat sa kalibutan. They turn to their own ways. Siya nagasunod siya kaugalingon nga dalan. And all that's left is destruction. Ug kini siya mao ang makapalaglag. This is where war comes from. Ug kini siya nagaabot ka na. This is where divorce comes from. Mao kana nga din ang gubat ug ang kining pagpakigbulag nagaabot. This is where the anger and the lust come from. Nga din nagaabot ang kasuko ug ang mga pangibog. It is the ways of the world. Kay mao nay paagi sa kalibutan. And he explains this further So ako magpasagot kanyo sa unahan pa gyud. in verse 16. Sa bersikulo 16, For everything in the world, ang tanan dinhi sa kalibutan, the cravings of the sinful man, ang pangibog sa unod, the lust of his eyes, and the pride of life o ang pangibog sa mata ug garbos kinabuhi. comes not from the Father, Dili but from the gikan world. sa amahan kundi gikas kalibutan. Amen. The lust of the flesh. Ang pangibog diha sa unod. That's how the world lives. Mao kana ang pagkinabuhi sa The kalibutan. flesh is your second enemy. Kini atong unod mo ni ikaduha natong And kaaway. again, flesh is not talking about your skin in this context. So ang atong nga unod It's your nature that is sinful. kuni usa ka kanang kinaiya. Every sala. Every person is born into sin. Nga matag usa ka tawo nahimugso diha sa sala. And even if the devil never tempted you, Nabisan ang yawa dili kaniya tintalon. you still have a sinful nature. Nagpabilin nga din na kay makasasala gyud. Your nature wants the things of the flesh. So ang atong kinaiya gusto
diha sa mga butang sa That's mga why unod. Jesus said you must be born again. Mao nga si Ginoong Hesus nagaingon kinahanglan nga matang sa mataw pag-usab. So you have the world that is fighting you from the outside, So dunay gipakigbatok sa sulod ug sa gawas. and your own flesh is fighting you from the inside. Nga diin ang atong unod nakigbatok diha sa bisan sa atong sulod nga bayan. The Bible speaks a lot about the sinful flesh. So ang kasulatan nagasulti kadaghan diha sa kaning unod nga It says kasala. the flesh wars against the spirit. Nga ang unod nakigbatok diha sa Espiritu Santo. And these two are contrary to So one kining another, duha nagakasumpaki kayo. so that you do not do the things that you ought to. Nga diin nakabuhatas mga buta nga din dili nato gusto. The Apostle Paul spoke about the war of the flesh. Si Apostol Pablo nagasulti may tungod diha sa buhat sa unod. He said, the things I want to do, I don't, and the things I should do, I don't Nga do. diin nagaingon siya nga ang mga maayong buta nga gusto na kong buhaton pero dili gyud mahimo. That's why we need the Holy Spirit, Mao nga kinahanglan ta sa balaang Espiritu. so that we can crucify the flesh. Aron nga din ang atong unod man langsang diha sa krus. See, you can cast out a demon, O din makapanghingilin tagyawa, but you can't cast out your flesh. padili ta makahingilin niya atong unod. You must put it to death. Kinahanglan din siya magkakamatay You magkakamatay. must subject the flesh to the Word of God. Kaya kining ato ang unod, kinahanglan yun nagpulong sa See, the inyo. temptations will come, Kaya mga tentasyon mag-aabot, but that's when you have to surrender to the Word of kapag God. kinahanglan ta nga din tugyan ngadto sa Dios. Even Jesus was tempted at all points, Bisan si Ginoong Hesus gipintal siya ana nga panahon na. yet without sin. Panagid siya magkahimog sala. I don't care how close to God you are, you will face temptation. So wala ko'y pakigon sa suod sa Ginoo, pero apil gyud ka sa mga tentasyon. You will fight this flesh until the day that you die. Nga di kinahanglan ta nga din makigbatok sa atong mga unod. There's always that craving of the flesh. Kay kini siya ana agyod kanunay diha sa atong mga unod. Whenever someone offends you, the flesh rises up. So kung doon ay usa ka tawo makapasakit nimo imong unod, Lord, imong buhok mo alsa. How dare they speak to me like that? So magayon kang ano nga kinsa ka nakiksulti na ko ana. Don't they know who I am? No? So diha kinsa ta? How dare they look at me like that? No, yung kinsa ka nga ingon ana din ang I mean, imuha really, tinunawan ako. our flesh rises up. So atong unod yun. No mo. Alsa yun mo batok yun eh. It's like an ugly snake that pops his head out of the No, ground. marang nagkinay. Kuan ba marang sawa ba nga nabuhi sawa doon nga And nito. this is the battle that you face every day. So manig ato nga kining gipakibatokan nga atong giatubang ang tagadlaw. And we could go on and on about different temptations. So matag usa nato makas sinati gyud ta makatubang ang tagkalain-lain tentasyon. But you understand, this is true. Apan kinahanglan ta makasabot kini tinuod The lust of the flesh. ang pangipog sa unod. Hey, even food can be a temptation. No, bisan ang sa pagkaon posible nga din usa na sa Food is tentasyon. a blessing from the Lord. Oh, pero kana panalangin din ang ikas Ginoo. But even that can be in the flesh. Pansaon na among itaini nga tumunod The mukaon Bible ta. talks about gluttony. That's one of my sins. So sala. Yeah, I like to eat. Gusto man kita mukaon. And that's Sa a dili blessing. mukaon. But even there, it can be a temptation. Pan kini usa ka posible gamiton nga usa ka tentasyon. So you have the world speaking lies. So ang kalibutan nagasultig yun og baka. You have the flesh that you're fighting against. Doon kay unod nga diin nakigpasok. And then you have the devil. Yan ang pagiyawa. The devil is real. So ang yawa tinuod na. Demons are real. So ang demonyo tinuod na. Spiritual warfare is a battle that we face every day. So ang espirituhanon nga diha sa kawanangan mo ay atong ipakigbatukan matag adlaw. Even Jesus was tempted by the devil. Bisan si Ginoong Hesus gipintal mong gani sa yawa. The devil tempted him
with the lust of the flesh, the pride of life, and the lust of the eyes. So gipintal siya diha sa pangibog sa unod o pangibog sa mata o garpos He kinabuhi. said, if you are the Son of God, turn these stones to bread. So niingon siya nga kung tinog kang anak sa Dios, kining batuhay mo aning pan, kay gutom ka. That was the lust of the flesh. Bread is good. Kana siya may pangibog sa unod. And Jesus was hungry. Kay si Ginoong Hesus, gigutom ano He panahon had na. fasted 40 days. Kay siya nagapuasa sunod sa 40 kaadlaw balik ka gabi. And the devil was trying to entice his flesh. So ang yawa gusto nga din iyang tanaw kung sa gikinahanglan sa unod. Because if Jesus would have listened to the devil, he would have sinned. So kung si Ginoong Hesus naminaw pa siya sa yawa, siguro kasalait siya. Jesus is the Son of God. He does not answer to the devil. So siya anak sa Dios, pero gitintal gid niya ko siya sa yawa. But that was the attack of Satan, Kay giatake gid siya sa the yawa. lust of the flesh. Sinaagi sa pangibog sa unod. What about the pride of life? So unsa ka ang kining garbos kinabuhi? The devil took Jesus on a high mountain. So si Ginoong Hesus, ang yawa si Jesus gidala dito sa pinakataas And na he bukid. showed him all the kingdoms O of the pakita world. ang tanang gingharian sa kalibutan. And he said, if you'll bow down and worship me, I'll surrender all of this to Kung you. giingnan siya kung muyugbo ka kanako kanang tanan ako nang gihatag nimo. That was the pride of life. Kana mao garsos kinabuhi. And what about the lust of the eyes? So atong tanawon sa pagibog sa mata. Jesus was tempted when he saw the kingdoms of the world. Si Ginoong Hesus gitintal siya pinagis pagpakita sa Satan mga gingharian said, sa look at all of this. kaya ang yawa mingon siya o tanawa ang kanindot. We see the same thing in the Garden of Eden. So wala ni kalahian dito sa tanaman sa Eden. The fruit was beautiful to behold. Kaya ang prutas dito hilabihan ang bungas kawis kay balo nindot kayo. The lust of the eyes. Naa makita diha sa panibog sa mata. King David, when he saw Bathsheba, she was beautiful to behold. Sa diyan siya ning David nakakita ni Bathsheba. Ingon siya, uy, patagwapa man ni. It was the lust of his eyes. Tungod sa panibog sa mata. And he said, I have to have that woman. So ingon si David, gusto ko nga maangko na kung anong In that bayaran. moment, he should have fell down and cried out to God. So, yaan ang panahon na siyang pangubos o din nito aw sa He should Dios. have said, Lord, forgive me. O siya kaingon, Ginoo pasaylo ako. He was in the midst of a spiritual battle. Kaya naa siya taliwala sa espirituhan ng pagpakibato. See, you can't control what battles come to you. Dili ta makakontrol unsa man ang mga kining pakibato, pakig-away nato. But it's how you respond. Apan unsa man ang ato nga buhaton. God wants His church to fight back. Gusto sa Dios nga diin ang simbahan makibato He ta. wants us to take a stand against the ways of the world. Nga diin mo barog ta unsa man ang kining naa He diha wants sa us- sinas kalibutan. He wants us to be full of the Holy Spirit, Kailangan tang mapuno sa Espiritu Santo. full of the Word of God, Puno ta diha sa pulong sa Dios. thirsting after righteousness, Nga diin magkinabuhi ta diha sa pagkamataro. so that we can walk in victory. Aron kita magalakaw nga badaogon. So we see the world, the flesh, and the devil. So nakita na to ang kalibutan, unod ug ang And yawa. the devil will bring deception. So ang yawa magadala gyud siya og paglimbong. He will twist the Word of God So iyahang baliktaron ang pulong sa Dios. so he can get you to believe a lie. Aron nga ikaw motuos pa ka. See, what you believe is very important. So kinahanglan diay importante kayo atong pagtuo. If you say, I believe Jesus is one way to heaven, but I also believe in many ways to heaven. So kung katuo ta nga diin si Ginoong Hesus ra gyud ang agianan paingon sa langit o din magatuo ba ta daghang agianan makato kag langit. Now Satan has got you to believe the lie. So ang yawa gusto niya nga diin motuo ta sa paka. If you say it's okay for me to have sex outside of marriage, So totoo ta nga din okay ra kung kining makikitawas ka bisag wala ka I mean, niya. after all, I love them. Kung kaingon ka nga aganahan di ko ana ra. Satan has got you to believe the lie. So gusto sa yawa nga motuo ka sa paka. There's so many things that the world is throwing at us today. So daghan kay mga butang nga diin ang kalibutan
nagipabot niya. But God wants us to submit to His Word. Apan gusto sa Dios nga din mo sabitan ka sa iyang If apuro. you're truly a believer in Jesus Christ, Kung tinuod ta nga magtotoo diha ni Ginoong Hesus, the Word of God is your final authority. kini nga pulong sa Dios mo ato ang kagahom. There are things in the Bible that offend people. Nga din dunay mga butang diha sa Biblia nga din posible nga din masakitan ng tao. But I would rather offend people and not offend God. Apan para nako mas maayo nga din masakitan man ang tao pero di lang yun ang Dios. I don't want to stand before God on the day of judgment. Nga din sa pag-abot na nga din matubang ka sa adlaw sa paghukom. And God says you spent your whole life worried about other people. Nga din ang atong kinabuhi nga din pakabana adto sa mga katawan. You chose to please man instead of pleasing God. So mas dipili sa tao nga din imo pahinuan ang tao kaysa Dios. You can't please both. Dili ta makapangibuot anang duha. There will come a time in your life where you have to put God first. Na mo abot jud sa puntos kinabuhi nga kinahanglan ng Dios mo ato ang yung prioridad. Jesus said, if you love anyone else more than Him, you're not worthy of Him. Sige nang Isus mingon siya nga din kung nahigugma ka nga bisan kinsa nga labaw ka nako dili ikat ako. Jesus told them they had to carry the cross. Yan na sige nang Isus kinahanglan nga imong pas-anon imong cross. They must be willing to die for Him. Nga diin kita andam nga diin mamatay para kaniya. Because our life does not belong to us. Tungod kay atong kinabudili niya tuwa. We belong to God. Dili Amen. iya ni sa Dios. Amen. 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 He said in verse 17, Kung nakaroon diya sa versikulo 17, the world and its desires pass away, but the man who does the will of God lives forever. ang kalibutan mahanaw ug ang panibog niini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magpabilin hangtod sa suga. This world is passing away. So kini kalibutan nga ni ataron mahanaw ni. Jesus is going to come again. Kay sige ni Isus moabot siya pa ba And there will be a new heaven and a new earth. Kay siya magahimo og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Your life is but a vapor. Nga diin ang atong kinabuhi sama lamang sa alisnaw. But what you do for God lasts forever. Paano sa may atong buhaton diya sa Dios nga diin mulungtad. It's time for us to be focused on eternity. Mo panahon karon nga diin ato nga tumong ang ato nga kaugalingon diya sa way katapusan. To be focused on the kingdom of God. Nga diin mapokus ta diha sa gingarian sa Dios. So many of us get so distracted by this world. So, daghan nga mga katawhan nga diin sila na distracted sa kalibutan. Sometimes it's just the busyness of day-to-day life. Tungod sa mga kabisi sa matag adlaw dinhi kinabuhian. And we forget to make God our priority. Nakalimutan nga din dunay Dios nga diin siya gyud ang atong prioridad. But when you put God first, everything else after that is left. Kung ang Dios mo di atong prioridad, ang tanang mga butang sudugang niya. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added to you. Una pagpangita ang gingharian sa Dios ang pagkamakaron kay ang tanang mga butang idugang ka. That's the simple word of I guess ba? God. Simple ra na nga pulong sa Dios. That when I put God first, Nga diin kinahanglan dahil nga ang Dios mo ato nga ibutang nga prioridad sa atong kinabuhi. everything I need will come after that. Kaya matag usa ka butang atong gikinahanglan iyan ang ihatag. And not just your physical needs, Dili lamang sa itong lawas ng panginahanglan, but your spiritual needs. bisan pa sa itong nga espirituhan mo mga bahay. You need the joy of the Lord. Na kinahanglan tag kalipay diha sa Dios. You need the love of God in your Na life. kinahanglan tag gugma sa Dios sa atong You kinabuhi. need the power of God Na working. kinahanglan ta og gahom sa Dios. But it only comes when you put Jesus first. Apay kinahanglan nga din magaduol ta nga din sa Ginoong Hesus mao gyud ang atong nga prioridad. You will fight this battle until the day that you die. Nga din nakibugno ka diha. Nini nga pag mga gubata hangtod nga din kita makapsat sa kinabuhi. At times you will even fall. Adto na may mga panahon nga mahulog ka. I spoke about this yesterday. Ako nagasulti ay tungod kahapon adlaw. God's willingness to forgive. Kay ang Dios andam
nga diin magpasaylo. And so this is not a message of condemnation. So dili kini mao sa kaminsay sa paghukom. This is a message of God's hope. Usa kini mensahe nga diin maghatag og paglaom. That God wants you to know He sees you in your struggle. Nga diin ang Dios makahibalo siya nga diin ikaw dunay mga struggles kinabuhi. God is aware of the trial that you are facing. Nga diin naa ang Dios sa panahon sa mga pagsulay nga diin mo giatuban. And He has a plan for your future. Adun nga siya ay plano para sa imong ugma. Amen. So, we know the battle, but how do we overcome? So nagalutas sa usay atong ipakibisugan kung saan man nato kini pagbuntong. Number one is understanding the nature of God. Number una, kinahanglan ka makasabot sa kinaiya sa Dios. When you understand who God is, Kung ikaw makasabot kung unsa gyud ang Dios, it changes everything in your life. makapausab kini sa tibuok nimong kinabuhi. And this is why idolatry is one of the worst sins in the Bible. So usan diri sa kining kasulatan nga diin sala kaning pagpangapaw. When people craft a God in their image, Nga diin ang tao nagagama og hulagway. a God made of wood and stone, Ginaagi sa kining mga kahoy ug di pinulit ng mga larawan, ginagis bato. a God who cannot save, Usa ka Dios nga di mo kaluwas. a God who cannot hear you. Usa ka Dios nga dili mo ka dumog nimo. But who is the God of Scripture? Upan kinsa man ang Dios nga naas kasulatan. The prophet Jeremiah said, "Glory that you know God." Si Jeremias mo siya nga ang himaya nga diin nakaila ka sa Dios. Jeremiah said, "Don't glory in your money, your wisdom, or your fame." Isa ayaw himayang imong mga bahandi, imong kaalam o imong kadungganan. but that you understand and know God. Nga diin kita makasabot, nga diin angay tang magmaya nga kailata sa Dios. In John 17, Jesus said, "This is eternal life, that they know you, the one true God." Sa Juan Kapitulo 17 nga diin, tinuod nga diin naa ni Ginoong Hesus ang kinabuhi nga tinuod nga usalan ka Dios. Jesus literally said, "The knowledge of God is eternal life." Nga diin si Ginoong Hesus nga ang kahibalo diha sa Dios anaa ang kinabuhing walay And Proverbs 3 and 5 says to acknowledge Him or to know Him in all of your ways. Nga diin ingon siya diyan sa Panutil Kapitulo 3 siya nga ila siya sa tanan nimong pagabuhaton sa tanan nimong So dalan. God wants us to truly know Him. Nga diin gusto ang Dios nga diin ikaw tinuod yun na kailangan sa Kanya. So who is He? So kinsa man siya? Number one, He is the creator of all things. Una, siya ang magbubuhat sa tanang butang. This lie of atheism that everything just happened by accident. So, usa lang kabakat sa mga dili matinuhuon di mo tuwa og Dios mga atheist nga kini aksidente lang. That we came from monkeys or apes. Nga diin ang unggoy kuno na gikan sa ni. This is deception. This is deception. Sa kini siya limbong kayo na. The Bible says in the beginning God created the heavens and Kaya the earth. kasulatan ng ingon sa sinugdan siya nagbuhat langit ug yuta. In 6 days, Og unong kaadlaw. He spoke from nothing and made the world. Nga diin niya gisulti lang ang mga butang nga wala ug nakini namugna. This is our mighty God, Kana siya mao ang labing nalandong the creator of all things. nga magbubuha sa tanang butang. Have you thought about the act of creation? So, balo ba ka nga na kani panahon sa pagbuhat sa butang? That God created from nothing. Nga diin ang Dios nagabuhat gikan gyud sa wala. God said, "Let there be light." Kay siya mingon ra nga kung butungha ang kahayag. And there was light. Ug naa ang kahayag. God said, "Let the rivers come forth." Nga diin ang Dios mingon siya nga diin butungha ang Let the Philippine mountains show. nga diin sa mga nasa kabukiran diri sa Pilipinas. God put the sun, the moon, the stars in their place. So, ang Dios siya nagbutang sa kining adlaw, bulan, o mga bituon sa iyang mga sa kadapit. He is the creator. Kaya siya man ang magbubuhat. Number two, God is all-knowing.
nga ang Dios nasayod sa tanan. He knows all things. Siya nasayod sa tanang butang. Sometimes I forget my own name. Nga din usahay makalimot gani ka sa mungalan. But God knows all things. Apan ang Dios nasayod sa tanang butang. He knows every hair of your head. So nagabalo siya pila ka buhok sa imong ulo He ng hulog. calls the stars by name. So ang matag usa ka bituon diyan ang panghingan. And the prophet Isaiah said he knows the end from the beginning. So si Isaiah, propeta ng Isaiah, singon siya nasayod ang Dios ikan sa katapusan o gikan pa sinugdanan. How mighty is our God. So unsa man Dios siya ka makusganan. We should have an image of God that is so big. So unsa man Dios ang hulagay sa Dios unsa man siya kadako. That's why it says with God nothing is impossible. Mao nga ang Dios ningon siya nga para kaniya wala gyud butang imposible. What you can't do in the natural, God can do in the supernatural. So para man nato ang mahimo nato natural nga pero ang Dios makahimo siya dili kasagaran butang. And He knows all things. Kay siya nasayod sa nang butang. How much of a comfort is this to us? So unsa ka ang kini magkadasig ka nato. Even before your battle, God knows. So bisan pa sa kini gatupang ni mga Sometimes when you're, gubat nasayod ang Dios. sometimes when you're going through the storm, it seems like, God, where are you? Oh, so na may panahon na din makasugat ang mga bagyo unos. Kunya napasaliwala may unta. Uy, asa na maka Ginoo? But God says, I know. Apan ang Dios ningon siya, kay baloko, I know the pain of your battle. kay baloko sa unsa may kasakit sa imong mga yatubang. I know the nights that you have lied awake crying, wondering, where is my next meal going to come from? God says, I know the nights that you have lied awake crying. Oh, so sayod ang Dios panahon sa imong nga din pagtuaw to kaniya. I know the worry that you have for your children. Naka